Ngano victorious man ta over sin? Because we are washed by the blood. Amen? Tungod sa dugo ni Jesus Christ nga nagiapaagas dito sa krus sa Kalbaryo, kitang tanan victorious na sa sala. O nahugasan na ta, and God's grace is sufficient. Able God ang grasya sa Ginoo. Ang grasya sa Ginoo is enough na siya nga makasave sa atua. That's why ang salvation no need na siya nga dagdagan pa. Og no need pod, dili pod pwede nga kuhaan na siya. Ang salvation is by grace gyud, og ang grace sa Dios sufficient sa ato nga makaluwas, sufficient sa ato nga makasustain, sufficient sa ato nga maka-preserve, og sufficient sa ato nga able nga makita nga Kristohanon, makapadayon, makapangalagad kaniya samtang kita naghulat sa tinuod jud nga victory wherein wala nay power ang sala sa tua nga dili na ta ganahan sa sala o totally magkaroon na ta perfect nga mindset, og ang grasya sa Ginoo sufficient